gira sa matuuran o gira sa apaka pinagkaroon sa panahon karon. Ang pag-alagad sa Ginoo gira ni may mga gira nga ato ang bangon. Ang pag-alagad sa mga katawhan kay mga pastor ta. Samot ta pinaghan ang gubaton sa kinabuhi. No? Buot sa Ginoo nga ikaw ako mugawas ka magpadagog. Apan nangandoy pod ang tikas tampi, nangandoy pod ang kaaway kay ikaw mapindi. Una bantayanan ting so kay daghang kay mga alagad karon nga mapindi. Tungod kay wala sila kabantay. Hallelujah sa dagan sa pagpangalagad o wa nila may baluing ang pagpangalagad sa Ginoo, pag-alagad sa katawhan. Gira kini, gubat kini so. Now, dunay tulog ka mga lakang, dunay tulog ka mga lakang nga ang Kristohanong kinabuhi kanunay kayo nga mugawas ng panahon. Trusted to victorious Christian life. Dunay tulog ka mga lakang na ang Kristohanong kinabuhi kanunay kayo nga mugawas ng magpadaugon sa gubat sa pag-alagad sa Ginoo, gubat sa pag-alagad sa siya daw kantahon. Dili diha sa John chapter 1 chapter 5 verse 4. 1 John chapter 5 verse 4. Ingon si John the Beloved. Hallelujah sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 4. Sa lahat ka versikulo ako ang kuhaon o the spiritually, hallelujah, nagaan niya o lugar na law na pagpamalanso. Okay. Verse chapter 5 verse 4, it was seen there. Hallelujah. No, ala lang ko da. Sa verse 4, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Amen. O gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa aton pagtuo. Amen. Kay ang tanang anak sa Dios wala excepted basta anak sa Ginoo. Amen. Kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Amen. O gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa aton pagtuo. Igala ko niya ni Kristo Jesus, it was declared by the Word of God na ang tanang anak sa Diyos mananaog sa kalibutan. Hallelujah. So, buot sa Diyos nga, kini atong pagpangalagan sa Ginoo, yung nabuhay kini o lumba sa dagan atong pas Biblia. Kunya sa lumba sa dagan, duha ang mapadayag diha, tildi o daog. Nindot kay makaigsuunan tungod kay ang Biblia nagadeklarar na ang tanang anak sa Dios padaugon. Gusto sa Ginoo nga ikaw ako mugawas kayon magpadaugon. Victory is essential to our health and happiness. Ang kadaugan kilabihan kini kay importante sa atong panglawas, sa atong health o sa kalipay. Kaya ang tao kanunay malipayon nindot o panglawas igsuon. Apan ang kapilihan is destructive to our lives. Ang kapilihan is God makakuba gayon sa atong kinabuhi. And remaining in the faith can destroy our faith. Kung magpabilin kang building, dili lang yung kinabuhi maguba, bisan pa ang pagtuo niya kang Kristo. It is not God's will for you. Hallelujah. Like to walk in the faith. Dili ka bumukol sa Ginoo nga ikaw maglakaw nga pindiros magpangalagan sa Ginoo. But it is His will for you and to rise up in the middle of Satan's attacks upon our lives and live in victory. Wala mga iba na panahon nga kita manusmo, wala mga panahon nga kita kalabang down. Pero ang manatos Biblia ayaw pabilin niya parong pindog o
Hallelujah. Padayon sa lumas dagat, pagalagan, aron maangkon nimo ang kadaugan. Sumala sa gisulti ni John, iya sa 1 John 5:4. 1 John chapter 5 verse 4. Liw ka Now, na, mag-inom doon na ka labay ng tulong ka tubig. ng kumbutan. As I said, there are three steps to victorious Christian life. Adunay tulong ka dagkong mga lakang aron ang atong kinabuhi gawas ng magadaogon taliwala sa gira sa pag-alagad sa Dios, sa pag-alagad sa Dios o sa pag-alagad sa mga katawhan nga atong Ako ko pinulungan. nabalik eh. Una nga ang unika sa kinabuhi madaugon igsoon. To live in victory, we must be victorious. As I say, to live in victory, we must be victorious. Hallelujah. Ang pagpuyo diha sa kadaugan, kikinahanglan na ikaw kanunay magunahuna kadaugan. You must be victorious always. Amen. Kay aning kalibutan na, labihan kadaghan ang kapakyasan, ang kapilihan, ang mga bumunhak sa kinabuhi matag karon unya wabot. Muna daghan kayo mga alagad sa Ginoo nga mikwet na sa pagpagalagad tungod kay wala makagwanta. Ini gitawag og kanang gitawag og pressure ni sa kinabuhi. Hallelujah. Munay tunay panutiyon nga nag-ingon, daon panutiyon nga nag-ingon sa karaang tugon, iyon dire nga you are what you eat. Kung sa imong ikaon, mo na ikaw. Kung sa mga pulong mo gawas mo pa ba, mo na ikaw. Praise God. Talay ko ng Diyos. Kung ikaw kanunay na ingon na hindi ka, hindi ka. Kaya parang na kaingon na, kung sa imong gawas mo pa ba, mo na ikaw. Kung sa imong ikaon, mo na ikaw. Muna yung sa mga piyon. Kung may ka kanunay na pipi ka, pipi ka. Kung may ka kanunay na daog ka, daog ka. Wala na. If you want to live in victory, you must stay victorious. Amen. Tungkol ka, Biblia nag-iwan si John, bilang siya, ang tanang anak sa Diyos mananaw. Amen. It was declared. Hallelujah. Praise God. Talay ko ng Diyos, wali katapusan. Dili lang si John, bilang nagpisan pa si Pablo sa Roma 15:13. Sa Ildesan, Roma 15:13. Iyon si Pablo, we have hope. Aduna tayo paglaong. Aduna patay paglaong. Hallelujah. Sa atong pagpagalagad, sa ginuno na mga panahon nga, ito mga failure because we are not perfect. We are not perfect. Ani kamot ta nga mabuhat atong kabubuton sa ginapan, di kinapot ma-comply ka na. Tungkol yan ang rason nga, dili tahipit. Kung natugig panahon nga mapilyo ka, ano mga panahon nga mapakyas ka. Wala nga pasabot nga napakyas ka, napilyo ka, pildi ka na. Wala nga, doon ay mandato nga, you must rise up. Amen. Ingon niya sa Isaiah, rise up. Amen. Praise God. Tungkol kay mayo sa Diyos, bisig lang. Amen. Talay ko ng Diyos, wala katapusan. Muna na yung si Pablo, doon na tayo paglaong. Hallelujah. Doon na pa tayo paglaong. Ani kalimutan na, alang sa mga tao, mabila na sila piliro. Nagbawa ko sa kontra, ko, walang ipilbili. Ulos kita pada okon. Amen. Hallelujah. Talay ko ng Diyos, wala katapusan. Siya rin kami na iwan sa 71. Psalm chapter 71, verse 14. Di adunay gitawag og ingon si Pablo natin paglaom. Isulti siya rin kami, Ginoo na. Kung kita makalagad sa Ginoo na ang itay paglaom. Amen. Ha?
Tungod kay atong Ginoo ang ilagaran Ginoo sa paglaom. Hallelujah. We serve the God who, not the God of defeat, not the God of pessimism, not the God of disillusion, but we have hope beyond that because we serve God, the God of hope. Amen. Amen. Hallelujah. Talago ng Diyos kung katapusan. Madaugan. Muna nga, hallelujah. Atong unang kanunay, nga kita kanunay daog. Dili, gidawdaog. Dili, mananaog. Amen. Amen. Lahi pa lang gidawdaog. Gidawdaog siya wa kanunay. Gidawdaog sa problema. Gidawdaog sa mga pagsulay. Praise God. Dili ka magpagdawdaog tungkol kay anak na sa Ginoo. Ang Biblia lagi deklara na ikaw ako mananaog tungkol kay anak na sa Ginoo. Hallelujah, praise the name of the living God. Usa, hingit rin makaigsuunan nga magunahon at kanunay nga daog ta. Sama ba sa usa ka sugarol, malo? Diba, malo? Ama ko'y brother-in-law nga hilig kay malo. Dayon, Domingo, kami matubig simbahan, siya mato sa iyo, kawalan simbahan, sa bulangan. Kaya, tingnan ako nga, hindi mo manok. Brad, daw gini, sampai pildi daw gini. Oh, wala joy, sugarol nga ikan sa balay may pildi kay kung pildi kita matublangan. Disa, daw gini. Ang resulta dito ra sa bulangan ni soon. Paguli niya kay pildiman. Ang ikan daw siya paguli pildi. Ha? Muna ay method sa usa ka sugarol. Tanang klase sugar. Daog gina. Correct. Wa pa'y sugod daog. Lalabas na. Oh. Pagtapos sa sugar, hindi ba? Pero ang tanang anak sa Diyos igsoon. Hallelujah. Daog yun. Dili kita daog. Daog kita. Oh. Dalay ko ng Diyos muna kita po. So, if you want to live in victory, you must think victorious. Dili ito ako niya. Unay-unang ang igsoon. Kadoon ang igsoon sa Kristohanon nga madaugon kanunay nga way pildi. If you want to live in victory, you must take your eyes of circumstances. Hallelujah. Yan maka-igsoon nga you must take your eyes off of circumstances. Sa ito pa, ayaw lantaw sa circumstansya. Ha? Have you remember the life of Peter? Ato maginang kanunay maunaan si Pedro. Samtang nanakayag sila kay gipaunas na ni Jesus, kay si Jesus bisaka sa bukid, inaiya ni Jesus nga makampo. Hindi ko man o krusada pati ko katlaw. Saka sa bukid, mag-apo sa lamahan, ang iyang mga tinunan, ani panahon na, gipauna niya sa tikas kamke, ipatabok sa dagat sa Galilee. Dito na sila sa dagat igsoon. Sa Kalitlan, doon na nahitabo nga change climate. Aliwala sa kalinaw, dibalos ang di maayo na panahon. Usog ang hangin. Ya ang kadagatan, ihatag ang dagkong kay mga manod. O mayroon lang nga yapak-hapak sa sakayan. O nanyagit ang iyang mga tinunan. Hallelujah. Nang alisang naghadlok sila. Nakita kini ni Jesus dito sa bundod tungod kay walay salimbong siya mamata tungod kay siya. Nakita niya kini nga iyang mga tinunan ikuso-kuso sa dakong balot ug nangalisag. Sa iyos kabuntagon ni mata, sa iyos kabuntagon yang giapas ang iyang mga tinunan. O just imagine. Naglakaw sa ibabaw sa tubig. Yang gisayloan ang iyang pinunan na nagkagulian o naglantaw siya sa mga pinunan. Sa Kalitlan, nakasiplat si Peter. Matan mo si Peter. Maray Pastor Pinar ba? Matan pa sa kanya. Kaya kay kunan niya na matan pa sa kanya. Nakasiplat si Peter. Uy!
Ang ato ang magtutudlo, gatindog sa babos dagat. Hallelujah. Kanya sa ikon eksoon, ang newspaper nga mato sa iyara. O mayon si Jesus, ari-dari. Ha? Paglikan niya itong sa tubig iksoon, wala siya maulod. Nga naman, tungod kay aning panahon na nakatutok siya kanunay kang Isus. Peter focus on Christ, not the storm. Iyang nakita kanunay si Jesus, nakapunting kanunay si mata si Jesus. Una nga, praise God, pag lusan sa iyang kiyon sa dagat, wala din siya maulod. Hantod nga nagkalakaw siya. Sa kalit lang igsuon, sa kalit lang. Nausap iyang tinanuman. Bakit ang mga alagad sa Ginoo, dili na usuon at tinanuman na. Usalan akong tinanuman. Walang si Kristo Jesus. Ayag lang ito sa kalibutan. Si Peter, wala makahugong tungod sa kakusog sa hangin. Taktok kay mga manod, gamihang nakatak sa iyang lawas. Na-divert ang iyang atensyon, nakapokus siya sa dakong balod. Dayon, yapaghapak siya sa hangin, wahinungdan na minahinay sa kulod. Ha? Dahil naman kayo suunan, if you want to live in victory, you must take off your eyes in circumstances. Ayaw kantaw sa mga circumstances. Biniglan ito na sumuglan, pulugasan, may bugas, ayaw kantaw. Kaya makiprahan din mo mga kalipay. Mga circumstansya na ani nagpalibot sa atong kinabuhi. Ilabi na sa imong pag-alagad sa katawan o pagpag-alagad sa Ginoo. Na makaigsuunan. Usa sa kini kada po lagway nga si Peter, praise God, naunlod tungod kay nawala iyang focus. Nawala iyang right focus ngadto kang Kristo. Tuwa na nakapunting sa dakong balon unos. Dili na si Peter bisan pa katong taong nagigda dito sa ganghaan sa ganghaan igsuon sa kanang gitawag na pulok tikista. Ano bang gamay linaw sa mga karnero. Kunya dunay mga practices sa mga Hudyo nga kada tuig dunay anghel nga pupuntaw niini o ang makauna og day maayo. Ang makauna day maayo. Yakin tawhanay so 38 na katuig nahigda. Grabe ang balatian. Oh. Kunya ingnan siya sa kalit lang dito si Jesus. Itakda ni Jesus payon siya gusto ba kang maayo? Gusto ba kang maayo? Do you want to hell? Ang tugag niya, punta. Punta. Pero, dili ko, naningkamot ko nga mukaman, aron ko dahil sa tubig. Pero di ko makahimok, kay wala, huwag maka-assist na ko. Tanaw ha? Apan di ko si Jesus, gusto ka man mo ayo. Isa nga, ingon si Jesus, lukot tayo magdaan ng pagkaw, igayo ka. O sa kalit lang, isa matod pa sa sugilanon, ining mga tao, masakiton. Sa kalit lang, naka-indog sa kadalataw. Hallelujah. Pero, sa diyang ignan siya, gusto ba kang maayo? Unta. So, ang iyahang mentality nakapunting sa tubig, igsoon, na utawon sa anghel, apan dili pa sa makahimo. Apan sa kalit lang, wat sa kibalo, na doon ay binuol niya na maoy kintuburan o kinugdan sa kayuhan. Gupiran siya, do you want to hell? Pero ayun ko ba, buwan doon. Salamat sa Ginoo, tungod kay gignan siya, lukot, tindog, lukuta ang imuhang balik, lakaw, ay lang pagkasala. Yang gibuhat yun eh. Praise God, kung naulihan siya. Diba? Tumabasa, sugilano na igsoon. Praise God, naulihan siya. Doon ay mga panahon sa kung kinabuhay ko tayo igsuunan na, doon ay mga panahon pa na
Daghang mga saad sa Ginoo, pero daghang saad sa Ginoo. Pero doon yung mga panahon nga ang atong kaugalingon mulimbong sa atong kaugalingon sa atong pagpangalaga sa Ginoo. Doon yung mga panahon nga matutukan din nato ang mga circumstances sa pagpangalaga sa Ginoo. Nga sa atong pagtutok sa mga circumstansya, mga problema, mga unham sa kinabuhi, anang bahina de makibrahan nga kung pagsalig o pagtuo sa Ginoo. Diya lang sa simbahan nga akong gidala, tagang simbahan na igsuon, talabagunon kayo. Oh. Maayo pa ang bigas kahoy. Upa, wala magkakaskar ang mga hinani nga kahoy igsuon, din ang mga sin, pagsuwag. Kapag lagi kayo Pentecostal ka, ini-press ang worship na mo, ilipakpak, mamakpak mo, labinang karos ang hangin. Suking hangin, ang mamakpak ang sinan. Pentecostal na simbahan yun. But, huwag binaglory ka ron. Hingnan ako ako mga, hindi na ako mga membro ha, mga kauban sa pagputo. Amen. Kauban sa pagputo. Amen. Tao sa Ginoo. Amen. Kaya kami tanan mga tao sa Ginoo. Hingnan ako. Amen. Kung musakay mo sa akong pagtuo pagsalig, mandupat na. Kaya merong pumili sila. Tumaligay kay, nahanigan sila sa pagtulungan nga, kanabang dili pa full gospel ang kantin sila na una kasikas. Unang, tungod, nakanindot lang kaniuyon sila. So nga, dili madugay, kinatong simbahan, i-rise up sa Ginoo. Tunay gamiton. Kung dili mo gamiton sa Ginoo, inyong mga anak. Kung dili inyong mga anak, tunay gamiton sa Ginoo. Aron ang simbahan, so mapanindot. Kung God pinagluray karon, amen. May gigamit sa Ginoo. Dili limpyo. Dili kauban sa pagtuo. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. O, kung tabang siya, tagaan may budget 70,000, pero huwag pa man mahuman ang tod karon, padayon ang ilang ayuda. Praise God, daray ko ng Diyos. Amen. Kunya, ingon siya, pastor, dili kinatuundangan, kung dili mahuman. Aki ko may nagastos. Pagkanibuta. Kung may ingon ang mga kauban sa pagtuo, Mahuman. nindotin kayo at kung gilamparan ka, pastor. Makita na ito ang resulta, simbahan. Yung parar sa ulang karon, kung nila kong talayin na. Amen. Ako silang i-challenge, padayon mo hatag. Kaya isa dili ka mo gigamit, pero na panahon nga ka mo gamit ko. Dili tingali ka mo gigamit sa nilibo, pero gamiton mo sa katos-katos paggasolina sa pastor. Iba na. Kay importante na siya. Dalay mo ng Diyos ulit katapusan. Kung gabi na glory, hallelujah. Dili na sentro sa puli ang atong simbahan sa Christ Assembly of God. Amen. Sa San Antonio. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Labi na mahumana. Dalay mo ng Diyos. Glory to God. Himaya na ito lamang kaniya. Praise God. The last Ay, na ang anging soon. So duloy, ikaduha na ang sa kinabuhi manaugon kanunay, to live in victory, you must take off your eyes in circumstances. The last but not the least, but muna yung pinakikutante, if we are to live in victory, we want to live in victory. Yes, muna yung sa Biblia. Kusus Ginoo nga. Magkinabuhi ka nga manaugon, hindi magkinabuhi ka biro. Hallelujah. To live in victory, you must never accept that. Ha? Kung gusto ka mudaog, kung kinabuhi madaogon sa Kristohanong kinabuhi, ayaw ang kuna mapili ka. Do not accept that. Amen. Hallelujah. Kalay ko ng Diyos, wali katapusan. Tungod kay, tunay mga panahon nga, tunay mga panahon nga kita atakihon. Tunay mga panahon nga, mabot ang mga bagyos kinabuhi. Hallelujah. Tunay dagang Kristohanon nga,
Kaya mo na lang po nga. Sige na lang, tira naman ko taman. Hindi na ko. Ha? Yung na Biblia ganitarar nga, di yung kapildi. Ayaw ang kuna nga pildi ka. Ang kuna kanunay nga daog ka. Kaya dili ikaw kasulti na, ang Biblia, ang Ginoo may kasulti. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos, walay katapusan. Kung ikaw magpunahuna na pildi ka, wala kay away maghihimo, wala kay pakigubat maghihimo. Kaya yun ang Biblia sa Korinto, sa Korinto nga, if you accepted it, kung ikaw maangkod na pildi, Mas taas ka, sir. kauban mo sa kaaway. Taas ka, sir. Oh. Kung dili na kami kiguba, meaning to say, pildi ka. Ha? Meaning to say, pildi ka, kung dili ka man. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo o pag-alagad sa katawan, doon ay dakong gira mo. Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo, praise God, ang pag-alagad sa katawan, gira kini sa kamatuuran o bakat. Isan pa sa social media, grabing gira rin sa mga bakat. Tulo na, daghang kaayong nas kamaturan, ang nadala na karon sa bakat na pagtulunan. Itong Sabado sa buntag, gimitan ko pastor, niya, just to fellowship lang, pastor. Fellowship lang. Sundot kayo, pero doon, di wala ko masatisfy sa ilahang doctrinal issue. Kaya nag-isgot siya o eternal life, binabuhi, na walay katapusan. Nga, atong nasabtan yun, ang kinabuhi walay katapusan, 30 minutes gasa na. na. Diba? Eternal life is a gift from God. Yes. Atong kalwasan na alang kang Kristo. Amen. Yang kinabuhi walay katapusan, gasa. Gasa gali, di na mo habuan. Dili na kamutumas na pulo ka suko. Ha? Dili na kamuparte kuli komunyon kay gasa man ang kalwasan. Praise God. Dili na ka Panginoon, grabe, kayo nga, wala maging kalwasan. Wa paging eternal life. Laktag pa kay istro, hindi pagkiluwas. Amen, amen. Uban pa mga simbahan. Pero sila mo deklaran na tinuod sila. Kita mo isayo. Gira na, gira sa batak, gira sa kamaturan. Muna nga, nagang Kristohanon, napili, huwag kay ilang yan kung napili sila. Ayaw ang kung napili ka. Kahit kumangkong pili ka, soon, wala na gira, imong-imong. Alay ko ng Diyos, walay katapusan. Labi na nining ako ang panahon karon. Nga pwede naghanap karon, makalibog na pagtulunan diya sa social media o sa makita ng Diyos pa dito. Tuon niya na, daghang na nga biktima, daghang na nga dala. Subo lang kayo. Uy, Brad, di ka makasasipahan sa sa P-Church? Oo. Kung saan mo kakaroon? SDA ng puro pastor. Iyan ba din sa'yo? Dito ako ang matunan pastor. Sakto ni SDA. Dali, wala ka tuloy ko. Oh. Kayo bang Kristiyano? Nga wala pati man eh. Balik ka tuloy ko. Dayon, ang uban, wala uban sa Katoliko. Nagbalik Islam. Nagbalik Hebrews. Magkapaita. Muna nga, pinitulong kadagkong ang sa kinabuhi madaogon. Hallelujah! Gusto sa Ginoo nga imong kini makuglay. Aron sa imong kinabuhi mo matuman kini Biblia ang tanang anak ko Diyos pananaw. To live in victory, you must think victorious. To live in victory, you must take off your eyes in circumstances. Ayaw lang tawag mga circumstansya. Natural na atin na. Kahit kung nagtao ni mo,
mudala uskos din mo pagsayang pagtuo sa Ginoo. Tapos ako. Ikatulog, if you want to live in victory, hallelujah, you will never accept sin. Ayaw ang pagpapilipid ka ay anak at ito. Alay mo ng Diyos, walang katapusan. O pinagpulong sa Ginoo, matuloy ang galang Kristo. Lagi ko